Grabe niyo matats, basta makasahod ko matats, bisa gamay pa kong sweldo. Udak ko, upait ko ani matats kay moro man ito makaya. Matats, muli ata. Oh, natay gusto matats oh. Kailangan na to na matats. Yan natay balo. Oh. Ihatag sa mananagat, siyempre. Hindi totoo yan. Yan na, vlog pa ko dire. Dapat ay nukos. Oh, atong sugbahon. Mga ta karon dito sa Mitsa Patats kay magpalit nagbungo kay Domingo ron. Lami igop og sabaw. Kani ato na nagpritohon. Nya, mula sa to. Diretso na ta sa Mitsa Patats kay mamili pa ta dito baratohon mga tatso. So bungo lang ato makita da matats kay maoray makaya sa tong bulsa. Kuha lang tagi sa kabok matats kay pilar go ibog-ibog sa tong tutonlan matats. Oy pagkuman ato ibot sa balde kay moadto ta sa pikas palengke kay mopalit tag tangkong, sibes dahon, loya, limon og simpre ang sinigang. Pagkuman atog bayad dira matats mo pasin na tanong magdali-dali ta matats kay naa patay hapiton kay akong anak nagtugon sa ko nga mopalit ako pakwan bali duha ka buok. Dira ko palit sa kong suki matats kay barato lang no pagkuman ni diretso na ta sa tong balay matats kay ato na pong panghabuon ang atong napalit matats ug mao na inyo nakita dira pakwan gulay, isda ug unsa pa nang naa dira. So di yun na mawala ang atong ulo kay mao na ato recipe karong adlaw matats. Tinuod lang matats, tama-tama lang ato nadawat nga sweldo karong panahon ng matats. So mao bitaw ng bungo lang ato makaya dira kay maoro boy barato matats kay ang karne man gud perting pagkamahala. Bago man atong lunod sa ulo, ato putol-putulon ang balo matats kay dili pa man ato na makaon mo nang atong itago sa ref. Bago man atong balikan ang atong giluto kay nalata naman to no kay ilunod na nato ang kalamasan sa atong kinabuhi. Tungod sa kagutom matats, wa na nakadimao ang akong trabaho mo nang putol. Pagko man natog lunod sa sibes dahon matas, butangan natog upat ka buksili green no kay mo unay silbi sipa niya. Og siyempre magic sarap matas no og di jud nato na walaon ang sinigang matas kay mo unay gadala og bida bilang paaslom an atong giluto. Tanawa ko ng matas o sa baho pa lang perte na pagkalami ang matas kay perte pagkaaslom mo nang isunod na nato ang tangkong matas kay mao jud ni paborito nako. Matas, atchop na. Pagkaaslom. May dabis na matats. Matats. Wow. Matats, habab na. Mura po dag siboy tapang no. Sabi niya matats, basta makasahod ko matats, bisa gamay pa kong sweldo. Udak ko, upait ko ani matats kay moro man ito makaya. Hindi totoo yan. Kalami matats oh. Nini kay barato ra. Sana all. Katong nukos gani matats balo og ang gusto no, ang gusto matats atong gihatag kay nangayo ang atong kampi sa Peaceport no, so wala na to tumadala sa balay. Ang balo nasa rep og ang nukos akong gisugba para onya. Walang awat ha? Walang awat ha? Angkong.